Asa ka, pastor? Magawali ko hatong mga kabalayan sa sitio Bakukang. Nyara pagwali, dali. Mag-inom tayo rin, Rube. Ay, dali. Sige ra, dira ko, di ko mainom. Usa may kaihi ni mo, udili ka mo inom. Mali, mo ring ta kayo. Sige ra bitaw, di ko mainom gyud. Usa po napo koy prayer meeting hatong kabalayan. Wala kay makuha ng prayer meeting ni mo. Ay, mag-inom ta. Malipay pa ka magkauban kung ni mo inom. Di lagi ko, pasensya kaayo, di ko mainom gyud. Wala kay buot pagka-pastor. Di ka kabalo mo respetar isig katawo. Ina man Dili ang ako di gyud ko mainom ana, bawal gyud na nako. Bawal. Unsay bawal? Ngano man? Ubag ka nakagatay? Dili sa ingon na ubag atay, nakabutang maguna sa balang libro nga ang tawo dili dapat mo inom og mga ilimnong makahubog. Bala ang libro. Uminom di ay. Unsa may sala nato aron? Dili nakabutang mo gud sa balaang libro. Diri sa balaang libro. Sa Bartolo chapter 4 versikulo 4 nakasulat niini. Ang mga ilimnon nga makahubog sama sa beer, tanduay, bino, kulapo, og tuba. Kung ang tao mo inom niini, mahubog. Pasensya, di mo. Adi ay. Versikulo 5 di ay, pasensya. Kung ang tao masubaraan og inom, masubaraan og hinubog, kana siya dalo. Pasensya, di mo. Asa mo tukuan di ay? Nara di ay sa chapter 7 di ay, pasensya. Sundara sa chapter 7 Kung ang tao mo inom og ilimnong makahubog, malanag, kana siya sa iyang kamatayon pohon, maimpyerno. Oy nakabutang. Impyerno wago na roy. Mamang makaingon mong kag maimpyerno. Nakakita na ba day kag tawong palahubog nang nakaato ng impyerno? Wala ko sa inyo nakakita. Mao ra may nakabutang sa balaang libro. Ikaw pastor, totoo po ka na imo mga tinuuhan diha. Wa ka kabalog kasulod ang balaang libro ha. Tawo ra po ng palahubog. Lahi man kong tinuhuan, lahi po kong tinuhuan. Basta kay mao ra to, salamat kayo. Mari sa kon. Napoy pre-meeting ani. Maubang ko nimo pastor. Asa man ka mauban? Ay naman ka kay prayer meeting. Tara. Ay naman hubog, nakapuli na laman dito. Mabugubog ka gula roy, makalakaw pa ko. Ayaw nalagay na tiglugos, magasabag-sabag ra ka ng prayer meeting nako. Dili lagi ko magsinamok, mag-inom-inom ra ko adto. Maminaw ko nimo prayer meeting. Busa kay maubang ko nimo. Bahala ka basta kay, bahala ka. Nakadala akong kagulo gabi. Wala, pagbuwan. Pagdala ato. Nga pong. Yaks. Ay, Mangapon, pastor. Dayon, pastor. Sige, udayin ko. Linggo na pastor. Kinsa man imong kauban pastor? Kuan mo, apil nung kuno nag-prayer meeting na to. Mao ba matay pastor hub? Makatalay pa ba ng hubog naman na gana? Ato alam mo na po yun-yunan kay lisod ng budanag. Mao po. Asan ko muli ko rin pastor? Lingkod. Lingkod. Ano po isa trapuwit kay mas gugaw na. Lingkod. Sinsya kanyo bong. May uban ra. Taga dis amo na pastor? Ato ning unahan, natagbuan ako. Bugmo kaayo, di pagka muuban man kuno siya ng prayer meeting. Magabago na dagay. Sige pastor, magsugod na kita pastor. Sige, paglingkod na mato ng sugdan. Kamurang duha gyud. Kamer gindo pastor. Sige, okay ra. So karon, usa na to sugdan nato ang prayer meeting. Mag-ambit sa tag-usa Inom. kampo.